Sa unang pagbasa, ang nagkatibulaag nga mga tinun-an tungod kay gilutos namunga og lain na sang nindot kaayo nga community didto sa Antioquia. Pasabot wa gyud mahanaw ang ilang kasibot sa pagsangyaw sa maayong balita. Mao ni ang timailhan nga sila mga karnero ni Kristo. Kay matod pa ni Kristo diri sa to ebanghelyo, ang akong mga karnero maminaw gyud sa akong tingog ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Lingi ay mong tupad ing na karnero ka ni Kristo. Daghan kay nato magsigig simba pero dali kay tang mailad sa mga panghitabo sa kalibutan. Nanagani nakasala, suko dayon ta. Nanagani panghulga, hadlok dayon ta. Niya labi na gyud hulgaon ang atong pagtuo, undang dayon ta. Balhin din ta dito sa tuo-tuo. Ana. Nabitang tuo-tuo nga kinahanglan gyud mag dato ka kay kun wa kay kwarta patay gyud ka, alaot kay imong pamilya. Tuo mo ana dili? Uy, kana tuo man gyud na kay kun tinuod pa na wa unta magpinatyanay ang Russia ug ang Ukraine, ang Hamas ug ang Israel. Pulos man na sila na ay mga kwarta. Nangamatay man lagi, nangabungkag man lagi ilang balay. Usa na kapag pamakak sa kalibutan nga daghana gyud imong kwarta aron secured kayo imong future. Mga tuo-tuo na nga usahay di ta kabantay, usahay pagani magampo pagid tas Ginoo. Ginoo intawon tagai mig kwarta, tagai intawon mig kwarta Ginoo ana kay kalisod na gid namo. Aw ako nagampo mo sa kuana, Ginoo mahalin untang salat, mahalin untang salat. Pero lahi ning atong pagpamaligyag salat, ngano man dili man ni security nako isipare, security man ni sa simbahan aron do natay maayong facility og makatabang sa tas-uban, pero dili man ni pinugsanay. Lahi gyud ang mamugos na gyud ta nga naa gyud tay kwarta kay para nato ang kwarta gyud mao gyud maka luwas. Pareha na bang ako mga ilan jud kog sorry kanunay, pero ako lang gining mensyonon kana bang mo abroad gyud ba bisag gagmay pa kay mga bata, mo abroad gyud, biyaan gyud ang mga bata kay mangita gyud kwarta. Ang wa mo magunahuna ana mga ginikanan nga ang imong anak sa usa ka tuig kakita lang nimo pila ka simana nya biyaan na sad nimo hangtod na gyud modako siya. Wa mo kakita sa resulta ana siyang kasing-kasing. Nya magbuwag gyud ang banag asawa kay mangitag kwarta, magbuwag gyud sila tag napo kabuan usay tagurha ka tuig kay mangita gyud kwarta para kunos kaugmaon. Unya nakapangabit ng usa, nakapangabit na sa ditong usa ana. Nayuban wa mangabit, secret secret lang ana. Matud pa nila kinilo lang usa, kinilo ayaw lang nang naang kuan sinako ana. Daghan kayong sala nga nahitabo tungod ani nya mga bata mingawon sa ginikanan, dili kaparaig, adto na las mga gadgets, tagaan og mga gadgets kay makapalit man kay naa may kwarta. Hala sige anang gadgets, siging gadgets, ikadako-dako na gusto untang naiisultis ginikanan, wa diyang ginikanan, aadto na lang kuyog sa barkada, hangtod mga buntis lang sad, nya inig kabuntis, kusog namang aborsyon, magpa-abort lang sad kay para dili uwaw. Guba ang kinabuhi. Ngano man didto man ta naminaw sa tuo-tuo dili sa pagtuo. Muna ang atong tubag sa Salmo, unsa to'y tubag nato? Kamong tanang mga nasod, dayga ninyo ang Ginoo. Kanindot unta kon ang mga nasod karon mudaig pas Ginoo. Kay kani manggong atong pagpaniguro nga naa gitay kwarta, naa gitay gahom, naa tay security. Ang resulta kun makuha ni nato ang atong gidaig, ang ato ng kaugalingon, naa na ta mosalig sa atong kaugalingon. Nya kay ang imong silingan nisalig man sa siyang kaugalingon, magbangi na mo, aperte na gyung yawa. Hilinga imong tupad ingna maayo mog relasyon sa imong silingan. Ingna kono. Ingna maayo mog relasyon. Oy, mga daw kay tanan. Mga silingan daw kayo. Bisan lang ganig muagi lang ka, mulakaw lang ka sa ilang tugkaran, masuko kay dili paagian ang ilang tugkaran. Didto ka agis pikas, ayaw agi diri kay amo ning tugkaran, amo ning yuta. Hilasa gyud ay. Hilas. Nya ini kasakit, iampo intawon ko, iampo intawon. May ratag matiwas ka. Aron muagi kas dili nimo tugkaran. Unsa man tugkaran na, tugkaran sa menteryo. Adto ka didto agi. Ipasok ka ng lugar nga di nimo ganahan, ang nitso nga porting gubaona, tuwa na kas ikapitong indana. Di na ka maabot sa holy water, inigana mapalid las hangin. Da gabaan, hangol kay giyuta. Nya ipasok lang anang nitso. Ang uban gani inig kamatay, sunugon dayon. Pasabot, impierno na ni, sunugon dayon. Pasok anang maghimo ra ba ta diyan kulumbari. Mayon tag mo palit lang sa bahala na lang sa bati kag batasan, palit lang diya kulumbari. Mga igsoon, unsa may gipasabot ni Kristo sa iyang pag-ingon, walay makakuha or makaagaw nila gikan kanako. Pasabot, dili gyud ta makuha sa yawa or sa sala. Pwede gidi ay basta mutuo tas Ginoo og magsunod ta niya isip iyang mga karnero, pwede gidi ay nga makabot nato ang kabalaan sa kinabuhi bisag niya patas kalibutan. Hunong nataan ang istorya nga magsigig ingon, tao ra man gud ta, makasala ra gid ta. Gipruibahan na na sa mga apostoles nga mga makasasala sama ni San Pedro, nila ni Juan, Andres ug uban pa, sama ni San Pablo, mga makasasala man to sila. Pero ilang napruibahan nga sa dihang nisunod na gid sila sa Ginoo o gibiyaan nilang tanan, wala na sila makasala. Napruibahan na po na sa kinabuhi sa ato mga santos sama ni San Vicente Ferrer. Kana bang kaya na gyud nga mahimot ang balaan bisag niya patas kalibutan? Gilain na sang lingi sa imong tupad. Ingna siya, sugod karon pwede din atamang libak. Sugod karon ba pwede ka ha din atamang libak. Oy, daghan kay mingon, di man gyud ta kapugong pader, makapanglibak man gyud ta. Iapil pang pari, makatag-an ra basad. Una, magsige lang kong correction ini kumpisal, ayaw lang kong iapil. May gani kay bisan mangutana, wadi ka manglibak pader na makatug-an na sa Hinoon Kristo. Pwede ra man gyud di ta manglibak. Pwede ra gyud dili ta masuko. Kanang ayaw na lang gyud ipagawas ang imong kasuko. Kay kani man kung kasuko mga igsoon, duha ni siya ka levels. Unsa man? Ang level nga interior kanang wa pa nimong pagawas, ug ang level nga imo nang gipagawas or imo nang gi-entertain. Ang kasuko emosyon man na, dili pa na siya sala. Pero imo na nang entertainon, nga imo na nang tagaan og kanini ang plano kung saon nimo pag-express ang imong kasuko, kana mahimo na na siyang sala. Pero ini kasuko nimo, moingon ra jud ka, Lord, kapatyonon kay ko aning akong bana. Di pa man na sala. Makikistorya kas Ginoo. Kanang imong isumbong dahil sa Ginoo ba? Lord, lami agyong ihawon aning akong mga anak, tapulan kayo, mura man mga baboy, may pamambaboy kay muungad-ungad pa man kani, tikungkong lang. Lami kay lapwa ag tubig init. Di pa man na sala. Pero adto na na nimo isulti sa imong anak, ikang buanga ka ba? May pangbaboy nimo, muungad pa. Lami ani mong bubuag tubig init oy, aka na sala na na siya. Kakuha mo? Dito isulti sa Ginoo. Pananglitan, ako maatrak kog babae, moingon ko, Lord, lami aning bayhana oh. May pagwa ko mapari, kanina lang bayhana akong pangasawon. Di pa na siya sa, di pa gina sa. Kay nakikistorya man kas Ginoo. Pero moingon na gani ko, mo text na ko sa akong amigo bay, lami aning among sa man. Kining bag-ong madring na assign diri bay, lami ani bay. Moingon sala na na siya. Or mosulti ba ko ngadto gyud sa akong naibgan, moingon ko, lami ani mo may pang wa na lang ko nagpari, magminyo na lang ta. Asala na na siya. Didto isultis Ginoo, mao na ang karneros Ginoo magsunod niya. Kahibaw sila asa nila isulti. Bisag unsa pakangilad sa imong gihuna-huna, isulti ra gud nas Ginoo. Ayaw isulti sa imong isig katawo o ayaw sigihig analyze sa imong hunahuna, di gid na siya sala. Muna ma-perfect ra ta. Si San Vicente Ferrer, kadaghan sa ni siya nasuko, kadaghan sa ni siya nagmahay, pero adto niya isultis Ginoo. Muna importante kaayo ang prayer life. Kay kaning atong prayer life, kaning atong pagkamaampuon, anha nato diha isultis Ginoo, anha sad ta ayuhon sa Ginoo. Katanawa o kamong mga bana, luod na kay tan-awon inyong asawa, isultis Ginoo, Lord, luod na kay akong asawa. Di naman paras una nga magpangita ko niya karon, murag hasol na kaayo magtupad mighigda. Ana, ang iyang baho, ang iyang tingog, murag wa na gilami. Ana, di na siya sala, ha? Di pa na siya sala. Basta wa kay taong gi kunya, wa sa ka mag-entertain, pero moingon ka, luod ning panuway oy. Ay mo ika na nakikistorya sa imong kaugalingon, luod ning animal oy. Tan-aw ta diri sa kuan bi porn, sus ingon ani pala ning animal dako. Awa na perti na nimong saa na. Dito isultis Ginoo, pag-ampo luhod. Tanawa, di ba sunod nimong lingi sa imong asawa, luod lang yapon. Pero makaingon na ka, ako gining asawa, Lord, for better or for worse, in sickness and in health, till death do us part. Ha, gakos dayon kas luod. Ana. Ni gakos nimo ka mao ni ang daan sa langit luod. Oh, di ba? Kay niingon man Ginoo, ang daan sa langit sigpit og lisod. Nya gatuo sa kag purti gini ikaw ra gyud nag-struggle. Oy, hinumdumi bana, dugay na nang kapatyono nimo imong asawa. Purti na sang luhod-luhod anak Ginoo in town, di lang gyud ta ko mahinayak ning panuway dako, di lang gyud ta ko mahinayak. O ana. O di wa gyud mo kasa kay didto man mo sa inyong, didto man ta nisulti sa atong Good Shepherd. Ako bitaw magsige ra man jud kog ampo Ginoo in town. Magmahay na biyata ko nga kadaghan aning nag-follow nako, di man gyud mo palit og slot ang tanan, Lord oy ana. Adto kos Ginoo mo istorya yung Ginoo ngano man na discourage day kag baligya nako, hapit ningon siya, ayaw ka discourage, hapit na bita ka mamatay sa isinta nagog ka, tiwasan na lang nagbaligya mga ana. Ah, di ako ning tiwason, di ba? Pila na malay kuwang nako, wa na mako kaabot siguro, layo na kay nang 20 ka tuig oy, ana, kumong na ni. Amot maglisod na mga itingali ni nabuo ka tuig. Ana, lingi ay mong tupad ina. Tan-aw ni mong father kaabot pa nag 20 years. Ina ko no, pangutan na. Ayun siya, sa ato pa 20 years pa tang magsigig palitog sa lahat. Sus karon ra ba bisag asa ko magmisa, ang tawag sa mga tao nako slatter. Ah, bahala na, di na siyano ang tawag nako. Pero antuson ko ni kay mao may missions Ginoo. Nya ako ra sad ni siyang padayonon og mao ni ang makapalig-on og makapapas sa akong mga sala. Nya kon mahitabo na ning magsige na tag istorya sa atong Ginoo, kamao na sad tang maminaw niya, mahimo tang iyang mga karnero ug wala gyoy makaagaw nato gikan sa atong pagsubay sa dalan sa langit. Di na gid ta maimpierno. Sa katapusang lingi sa imong tupad, ingna sugod karon makig-istorya na gid ta Ginoo. Ingna makig-istorya na ta Ginoo ana, ha? Kung wa kay bugas, ayaw istorya sa imong silingan kay pautangon ra ka ana. Ayaw didto sa Ginoo, "Lord, wa na ko'y bugas." Nya maingon din Ginoo, "Pag fasting lang ana." "Lord, tulo na kaadlaw wa ko'y bugas." "Sige lang, himoa lang 40 days." Oh, di ba ana? Buhi na ka, wa pa kay utang. Diri sa atong ebanghelyo, ang gibuhat ni Hesus mao ang mga buhat sa iyang Amahan. Wa masabtis mga tao, apan mipadayon si Hesus pagbuhat hangtod siya namatay. Usahay ang mga tudlo sa Ginoo nato di masabtan sa atong isig katao. Padayon na lang, mo resulta gina sa manindot nga bunga. Ayaw pamugos, di ta mamugos nga daygon ta, di ta mamugos nga sigihan tag appreciate or sigihan tag sana like like diha nang naang atong gipang post. Sawayon ta sama ni Hesus. Siya, "Ang akong mga buhat mo may nagtestimonya nako, pero di man mo motuo." Pero sige lang gyud siya buhat. Mausad ang mga apostoles, giloto sila, sige lang yung buhat. Kita sad, bisan usahay masakitan sa pagsige natong higugma, padayon ta. Bisag masakitan sa sige natong tabang nya unayon patag libak sa atong gitabangan, sige lang yapon tag tabang ana, ha? Sige, ang musunod ani, manindog ta.